Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Andi, Chris. Inyo na yung baso. Tog nga mo eh. Miss Babes, Oh. katuong sila ang anak sandig ko. Murag di na nila kaya. Dali, mahubog eh. Gusto na, ay palabi. Wala problema, Franco. Diba, ni amang ka aron bantayan ko ni mo? Ah. Diba, Franco? Oh, oo. Pinangga ko ni mo, diba? Oh. Ha, Franco? Pagsulti. Pinangga ba ko ni mo? Tubag. Miss Babes, Dili man ka mo tubag. Pinangga ba ko ni mo, Franco? natural. Pinangga. Lagi. Pinangga maday ko ni mo, no? Tungod kay hapit ka mamatay sa imong pagpangga na ako. Oh, Miss Babes. Nabugo man ko eh. Sorry, Franco. Sorry. Appear. Apil. Shot? No, hindi lang ko. Ay, bitaw no. Ayaw lang di pag-inom mo eh. Kaya basin og moari si JC. Naa ka nga makig-away niya, di ba? Oh, oh, Miss Babes. Ayaw ko gihatag niya, Franco. Ha? Ayaw kong ihatag ni JC. Okay? Oh, dili oy. Anong ihatag man? Promise? Promise. Oh, yes. So, sa ato pa, pinangkalagay ko ni mo. Lagi, pinangga, lagi. Yes! Nanginday? Nang! Oy. Ang kamatan no sa inday, o magitawag. Miss Babes. Miss Babes. Nangita ka na ako may isugo ka? Mananginday, paminaw na ako ha. Siyan, musa may akong paminawon? Franco, pinangga ko ni mo. Si balik tani, oy. Oh, lagi, pinangga, lagi. Kadungog ka, Mananginday. Pinangga ko ni Franco. Kadungog ka na. Ay, nakadungog, Miss Ay. Franco, dili ba ko ni mabiyaan, Franco? Dili biyaan. Ay, yes! Tanawa, Mananginday. Nakadungog ka to. Dili ako nakabiyaan ni Franco. Di ba? Nakadungog yapon, Miss Babes. Okay. Sige. Okay, gani. Franco, dili ba ko ni mo ihatag ni JC? Dili, no. Di ba? Natural, dili. Di tika ihatag. O, di ba manang inday nakatungog ka ato? Dili ko na ko ihatag ni Franco ano, JC. Katungog ka. Nakadungog, Miss Babes. Ay, yes! Okay. Sige pa, Franco, be. Ipisi pa ko, Bing. Kaya no, naman ko, eh. Bangas Mainom ka. pa ko. Okay. Yes, thank you. Oy, nangahubog naman pod kining duruha. Nag-iyahay naman lamang ni silag sandig ni ining lingkuranan. Nangatulog na. Hiposon ko na lamang ning ilang baso, be. Ingon man kining botilya. Uy, may sulod pa. Hipuson ko na lamang kay tingalig mga buak. Franco, tawag na ko. Oh, sige. Tawag na. Tawag ko naman ko. Tawag na ko, ah. Oo, lagi. Tawag na. Ang diretsong pukling. Hindi, sa punuan sa kumpaa. Tawag na ko, Franco, ah. Oo,
May atubang siya. Dili na ko. Oo, sige. Tuog na diya. Thank you. Kinistasyon na eh. Kanutagkan siyang lips nga puro mag-heart. Pero, bawal. Agawnan imo, Franco. Respetuhi ang imo gaon. Franco, ayaw pang hilabot. Oy, hala, si Miss Babes. Ay, Franco, nakatulog naman ka na, Miss Babes. Oo, nang inday. Nagaunlan sa imong paa. Sa punuan ng nitakilid padung na ko. Purbista, gamay takilid na bang yun. Pangasawaan na lamang ka na, do. Nang inday. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hibaw ka, do, Franco. Kana si Miss Babes. Sama ka na siya sa nagalakaw sa halapad ka disyerto. Og way tubig nga mainom. Nagkinahanglan ka na siya og bisan gamay na lamang nga tulo sa tubig nga iyang mainom. Nang. Say, ipasabot ni mo na inday, ha? Ahaw ka na siya sa pagpangga si Miss Babes. Nang. Og malipay kayo ka na siya nga naa kang nagpangga kaniya. Okay lang nang inday. Kung pagpangga mo isgutan, naata na. Pero kung sobra pa, murag yan. Di na naku kaya. Do, Franco. Katugo da. Laparan sa kong uuwi. Si Franco o si Miss Babes. Siya, anak ko eh. Naghigda si Miss Babes sa paa ni Franco. O si Franco. Nagako sa o ni Miss Babes. Ako cellphone. Dira, picturean ako sila. Kauyab na gintingay ni sila. Mga ko kawas diri. Paulit lang ko. Di ko makantos na tanaw nila. Sakit kang dugan ko. Shit ni mo, Franco. Nguyab ko nunghay ka na ako, pero si Miss Babes, may gipangga ni mo. Hanggaw ka, buang ka. Sibat na lang ko diri. Bart Andy, asa ka? Sibat ako, Bart. Ha? Asa man ka? Uli na ko eh. Nga naman, ari na lang tahigda. Di ba dapat? Bangon dia. Oops. Nga naman ka, uy. Tanawa silang Franco, si Miss Babes. Aray, napuli nga akong mga mata. Nga ikaw, kaantos ka magtanaw nila. Aray, ang sakit sa puso. Maunang mamauli na lang tatan na. Aray, sige, mamauli na ta. Tanadayon, dali. Chris? Oh, Ande? Asa naman mo ay? Nang inday. Mamauli na lang, mi. Asa naman? Mama uli? Uy, yan na nang need na mo ni Miss Babes. Ay, mawa na lang, uy. Di mi gustong matandog ang manindot nilang eksena. Nagsilos ko. Ikaw nila isulti nila ng inday ha. Sakit kis dughan. Ay, nahala, sige. Mauman ka ha. Ako na lang may sulti kanila. Sige. Ari na mi. Aguray. Ipang sakitan sila sa ilang gibati. Si Chris nagasilos.
si Andy gisakitan sa dogan. Ay, husto. Nahinumdum ko. Nakasulti si Miss Babes nako nga si Andy usa ka tumbay. Naibog kaniya. Og si Chris nga usa ka bayot. Naibog pod ni Franco. Ay, nako, kasing-kasing. Usahay, dili masabot ang imong pinitek. Asa ta part? Sagasa. Tana. Kita mo dyan nag-ubang karong gabi una. Kurang buso na to ning atong mga kapakyasan. Ah, shit nila. Sila rin magkamao. Maugid. Let's morning the night. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.